Kailangan ko na naman magpaspray ng pangdamo at ang daming lumusot na damo, lalo na ang salay-maya. Mga bay, problemado dahil sa mga damo, Top Shot ang subukan nyo. Ang ganda, malinis ang sa Top Shot, mabisa, malamig, at malinis ang palayan. Isang litro sa palayan. 10 hanggang 15 na araw pagkasabog tanim o pagkalipat tanim. Top Shot na rin ginamit para malinis palayan. Top Shot, mabisa, malamig, at malinis ang palayan. Tunay na maaasahan. Gawa ng Corteva Agri-Science. Corteva Kasama, naharap tayong problema sa palayan. Tama po, kailangan natin ng maagap na aksyon. Baka matulad tayo sa kabilang bayan. Maraming sunog na palayan o hopper burn na dulot ng Ay, groundline thank you. hopper o honey. Magandang hapon po. Solusyon ba sa Welcome sa ating ligtas LS. ang palayan dahil sa Pexaon. At, Magaling din ito laban sa green leaf hopper na nagdadala ng turovirus. Bilis aksyon. Ang galing naman ng Pexalon. Pexalon, mabilis na aksyon sa hopper burn at tulo. Pang matagalang bisa mula 21 hanggang 25 na araw. Mabisa sa insect resistance management, systemic at translaminar. Nanunuot sa katawan at dahon ng palay. Pexalon, ang eksperto sa honey, bilis aksyon sa hoppers. Gawa ng Corteva Agri-Science. Dedicated to bring the good news to the Filipino people. The first and only network in the Philippines promoting community-based broadcast. Number one, turkey service, music, and information service and credibility. CMN in Mindanao is heard over 549 kilohertz. DSHFAM, Madi. We are one as Radio Totoo and Stir FM. 4 decades of credible broadcasting. CMN, the Catholic Media Network. Malapig mo nga makalingaw ka ninyo. Mabati ninyo sa timo-timo. Uban di ako na ang kanunay nga mulingaw ka ninyo. Ay mga bata, tunay ko itig mo ha. Artis pagkaon eh. Nag-ana ninyo. O sige, ariya, unang tig mo. Tungaw, gipurgas, gipunhot, ibangas, aywan magdang talon. Itinggok, ibungdag, ibukbok, itibag, aywan magdamison. Bibungaw, ni sanak, isinaw, nititag, kay kikintanin tao. Pag-ubo, pag-ugas, pag-umba, pag-waswas, humot, labigan, on, unsaman. Lagi, nakatagaan ka dahil mo, bright. O sige, yapay, ikaduhang tig mo ha. Naligo ang upaw na buyo sa kantaw sa tumang kamingaw. Ang ulo nagsinaw, huwag mo kamaw, tungod sa kaulaw. Manampo mo lungaw sa gamay na tatyaw, magkunay ang upaw. Manilang mananaw sa ugulaw nga sabaw, sa pinahamyang pasaw. Unsa na? Ha? Sige. Ako, Brad, hindi ako. Masakay mo koros na ako, ha? Maong kinimangag mo, nga sayon lang tag-ano. Bisan sa may bata, dali lang litukon. Kung galing doon na kay tigmo, nga lisod pagsabton. Ikaw man ang nagtigmo, imus ang bagmaron. Sige, mga bata. Standby sa ta. Ito sa pasuluhan atong kumbuhan. Standby sa ta. Una sa kukusayson tigmo. Ha? Hi. Alam mga bata, panagpukal nga itong kumbo. Karon, andam na mo ha, ikatitig mo. Aniya? Mugahi mo homo, kuya mo, kulihot laming ang hudakon. Muliloy mo dapat muluwang, biglang laming ang kumodon. Musuot mo kuha sa lumot na pasakya, nga hulbuton. Lakwaan tuwaw, hiwaon na karon, laming nga isumsum. Unsa man? Aw lagi, bright gud ay ning mga bataan ha. Nahala, tapusoy na to ha, makita ka sunod. Mao ini mga tigmo, nga sayong lang tag-anon. Bisan sa gagmay bata, dali lang litukon. Kuno galing doon ang kay tigmo, nga lisod pagsabton. Ikaw man ang nagtigmo, imo sang bagmaron. Ay mga bata, nung nagwitig mo ha, partis pagkaon eh, nag-ana ninyo.
Sige, ani unang tik mo. Itungaw, gipurgas, gipunhok, gibangas, ay wang magkangkalon. Itingkok, ibunggang, ibungkok, itibang, ay wang magkamison. Mibungaw, misanang, isinaw, nititang, ay kikintan, itaw. Pag-upo, pag-upas, pag-bunga, pag-waswas, humot, labing kanon. Unsa man? O lagi, nakatagaan ko dahil mo, bright. O sige, yapay, ikaduhig mo ha. Naligo ang upo ng buyo. Sa alas 4 sa kahaponon, dinhi sa to kasibihanan sa DXHM, Heart of Mary Station, Radyo Totoo. May hapon, Sa kinahanggang asaw. may hapon kaninyo katanan mga pinangga na mong tigpaminaw. Welcome sa to ka programang Tigmo sa kahaponon. Kini na po ang inyong Kuya Jeff ha, nga maguban-uban kaninyo sulod sa usa ka oras tunga. Ha? Aron sa pagpaday sa pagpatubag dini nga tuga tigmo mga pinangga namong tigpabinaw. Mustamos mga amigos. Oy, salamat. Naam kay Cesar ba maaptikon gud kay Cesar. Salamat kay Cesar ha. Ang akong idol. Sukad pa kaniadto hangtod karon. Guwapo pa rin. Ay nako. So may hapon kay Cesar akong idol na. So kumusta mga idol na ako din ha. Sabi na si idol idol na ako so nung batay ka no, idol po na ako na siya. Dol, may hapon Dol. Idol yapon ako na sila mga karaan na diri. In terms sa mga technical problems sila ang sila ang nag-assist diri sa sibihanan sa una pang panahon. Batak pa atong dan po ko siguro mga sa tunga tuig. Kana si Cesar na nagginadaan. Nagapaminaw pa ko sa among lugar ko Cesar na nagginadaan. Oy, hay nga to kang kas Philly Rose Donato kas may hapon. Kumusta? Kumusta? Pabati to all Donato sabi niya. Yan, batiin daw niya ang mga Donato family, something from Mr. Binji Donato. Hi Binji. Yan, hi to TTC Donato. TC Donato Ginawatan. Hi, TTC, kumusta dira? Amping mo ha, amping kanunay sa mga Donato family. Bisag asa sa Pilipinas, mapa Luzon, Visayas at saka sa mga taga Mindanao. Maraming mga Donato dito sa Mindanao. Lalo na dito sa sa Mati, daming Donato dito. At saka sa sa buong Davao Oriental, maraming mga Donato diyan. So magandang hapon po sa inyo. Og syempre kaning programa mga higala gihatod kaninyo sa Cortiva Agri-Science ang tigama sa Top Shot o Fix Silon. Mga kasamahan, may kinaharap tayong problema sa palayan. Tama po, kailangan natin ng maagap na aksyon. Baka matulad tayo sa kabilang bayan. Maraming sunog na palayan o hopper na dulot ng brown plant hopper o hanip. Solusyon ba sa hanip? Ligtas ang palayan ko dahil sa Pexalon. Magaling din ito laban sa green leaf hopper na nagdadala ng virus. Bilis aksyon. Ang galing naman ng Pexalon. Pexalon, mabilis na aksyon sa hopper burn at tumro. Ang matagalang bisa mula 21 hanggang 25 na araw. Mabisa sa insect resistance management, systemic at translaminar, nanunuot sa katawan at dahon ng palay. Pexalon, ang eksperto sa hanip, bilis aksyon sa hoppers, gawa ng Corteva Agri-Science. Alright, that was Pexalon. So maraming salamat na ang tigama ang naggama niya ng mga pinangga is kining Corteva Agri-Science. Maraming salamat very much. Ay nako, kumusta may hapon sa mga naminaw dira sa mga nagadi mga kabukiran, maulanon nga hapon. Agulan ba dira sa inyo? Kay Dismati talig 7. Sunod adlaw talig 8. Yun, ingat sa mga na sila sa Davao, no? Grabe, nasubugan. Sa itong lugar, sa Davao. Luoy ang atong mga kababayan dito. Napata sa crisis sa COVID-19, pero nasubugan mga higala. So, sabagay, dili mo gid na sila pasagdan po ni Mayor Sara Duterte kay tungod pinanggaman niya taga Davao. So sa mga taga Davao of course mo nalagi kita pod nga natos balay ang bigod kita labi na pud mga bata
niya na mga puspuro nga or mga kaning dalit musika gani sila ba so ang pinga nato no magabi gani mag-blackout no aga magkuan kita magbantay ta mga pinangga di kita magkumpiyansa kay na delikado no bagay namong dito ta sa atong mapanimalay kanunay karon kay tungod naka-home quarantine man gihapon ta no so di gyapon ta magkumpiyansa kung maglakaw-lakaw. Labi na kung wala mo HQP no? Kung wala mo HQP ano gawas kay kung madakpan mo sa itong mga kapulisan kasundaluhan mga BPATs o sa pabadinha no? Nagabantay sa palibot nga ginatawag nga frontliners gihapon ni sila mga pinangga kasundaluhan nato so magbantay-bantay gyud ta no kanya di kita magpasaya-saya og gawas-gawas sa itong mga panimalay magsayaw-sayaw magbudot-budot sa gawas okay delikado okay kung madakpan mo preso gyud mo no labi na kung wala mo yung mga HQP dakpan mo dira sa gawas o di ba na announcement ni agi-anunsyo ni ni Kagawad Kobe Kapinya nga kung maghatag man karong adlaw o naghatag og mga ayuda mag-release og ayuda sa mga katawhan sa ato nga syudad sa Mati so dapat kung mag-release sila doon na mo yung mga lingkuranan gawa sa inyong mga panimalay kay dito ibutang ang mga ayuda bugas dapat tong tinapa sardinas no unya napay usak dress chicken char social dress chicken so man ninyo madawat mga higala so kanang mga lugar dira nga wa pa naabot ulat lang mo kay maubot rin hapon pa imong panikagawad Kobe Kapinya kay may hapon darawad may hapon sa tanang mga city councilor nato no sabi na nga to kang Kagawad Chino Almario Tikon Batanon guwapo sa manako ay yape labi na nga to sa kang kang city councilor Pupong Oy Batanon guwapo taas lang sa gilong hindi ko magpapila-pila ng ilong kaya nakapid ko sa kong ilong so may hapon ra kanimo wad artikon gihapon ni siya sa tanang mga kagawad sa mga nagkalayo mga lungsod so syempre karon nga panahon nagpakita gid silahang mga syempre kanang magtabang no tabang kay anaa sa mga kalisod ang ato mga kaigsunan labi na kung in terms sa mga pagkaon kulang na ilang mga pagkaon sa mga panimalay di mo tabang gyud ang ato mga opisyalis no? Asa pa man sila modagan kundi ngadto sa inyo ha kay kung panahon sa eleksyon kinsa may daganan ninyo sila man so karon nga panahon sila na pud ang modagan sa inyo sa kinahanglanon nila in terms of pagkaon, kung na mo yung mga kwarta din ha, eh siyempre pwede mo nga mag-check-in na lang. Diba? Dito dapat nga, ingana itong buhay. Siguro, ay ko dili mo ko ano. Dili man ko official ko sunod semana siguro, dagan ko padungan to bukid. Basta ko na COVID. Padungan to bukid, magpaktas. Ang dagan man. Ay nako, so doon ay mga panawagan, hay naman to. Ma'am Kati, Ma'am Pretty, walid din ako mabasa imong kuan mapahibalo kay namo sa Facebook niya. Tapos sa cellphone nako ginagamit mo guna ko kung cellphone sa kuan pag live. Mas nindot gid tong kuan, mas nindot gid tong usa ni papilihatag sa kuha personally para mabasa gid ako permanente. Kay do naman gud sila kuan power advisory para ugmang adlaw siguro to sa uno. Kung ako nagkamali. Pero dili tibuok mati. Ang pagkaibaw na ako dito sa may bubon dila nga area basta bubon sunod doon nato ay basta bubon sumuna nga mga areas no nga mga apektados sa maong blackout basta murag sa first day or second day ata to kung ako nagkamali no so may pagpaminaw sa tanang mga lineman din ha mga frontliners gapon ni mga pinangga kini ato mga lineman no mga frontliners gapon na sila kay sila man na nagamindi no nga kanunay dunay ilaw ng tahanan mga inahana sumayng hapon ra kanino
Alright, so siyempre, sa mga mutubag sa atong tigmo, mora gihapon ang atong tigmo mga pinangga, ang atong tigmo ani ay tigmo kung jutay labing dakuan apan dakuan labing jutay. Unsay tubag ninyo ni ana. So kung doon mo tubag, tawag lang kamo sa atong smart. Wala tay TM sa temporary nawala atong TM. Kaya atong TM ang god nagluko. Nagluko. Ang mandaya sa loko man gud naglingkod kanang nagloko. Naglingkod sa mandayan at term kung sa mga Bisaya dira kanang di kay kasabot sa mandayan. Kung saan ang nagloko, di ba nagloko is nagkakuan ba? Nagbinuang ba? Pero sa kuan sa Mindanao term ang nagloko is naglingkod, nagloko. Ganyan yung mga term, no? Ay, nako. So, may hapon des, tanang mga tigpaminaw dira sa mga taga-Banay-Banay. Kumusta mo din ha, mga taga-Banay-Banay? O, kumusta? Malipay pagpaminaw ka natong tanan din ha. Yan. Nagulan ba? Dira sa inyong lugar? Karon? Pedis Martin, Tilig 7. Nasa atong minto. Minto sa atong ragway. Ay, nako. So, unsay tubag ninyo sa atong tigmo, ani ay tigmo kung jutay labing dakuan, apan dakuan labing jutay. Ilang premyo? 180 na. 180 atong load plus ang atong cellphone, radyo, bugas 5 ka kilo. So mo ninyo madawat mga pinangga. Napay sabon siguro no. Napay sabon na madawat ninyo. So katong mga makatubag sa tigmo makadawat gihapon mo og sabon pampaputi, pampakinis ng balat niyong maitim. Kung gusto niyong pumuti at lumigaya ang iyong buhay, gumamit ka na ng sabon. Joke lang dito. Kwento to gihapon, ng sabon gihapon na mapalit ninyo gihapon sa mga department store. Ako sabon, sunod mag-create kong sabon. Kanang sabon nga Wonder Jeff soap. Anak ng mga sabon. Muna akong imbituhon sa tuig. Ay, may pagpaminaw sa tanang mga taga-Lupon, si Gaboy, Kuya Jeff, i-greet me diri, minaw mi si Gaboy, musta mga taga-Mati, kumusta mundra, amping, dilita gawas-gawas sa hab, puyo tabalay. Murag bata, puyo tabalay. Yan, salamat sa pagpaminaw, salamat sa mga pahinumdum nimo sa mga taga-Mati bitaw. Puyo tagbalay sa ha, dili sa ta magpasaya-saya og gawas. Puyo ta, stay at home, kumbaga sa English pa nga pulong, nga sinultihan. Nunay puyo balay, nunay. From Luzon, Palanan, Isabela Sir, Idol, ingat kayo dyan lahat. Yan. Uy, Tagaluzon to ha, mga Tagalog. Naligo ang upaw na. Isabela. So, marami mga kababayan natin dyan sa Isabela. So, magandang hapon mga taga-Isabela. Pinabati ko po kayo ng magandang lalaki po ako. Maraming salamat po sa pakikinig dyan ha. Kumusta po kayo mga kapatid, mga kababayan dyan ha. Okay, sige. Ato na pagkasugdan sa pagpatubag kini atong tigmo. For the meantime, ang ihatag sa nato atong linya, balik ko na to sa paghatag 0909-956607-3. Manang atong linya, balik ko na 0909-956607-3. Kung mutawag mo, ayaw mo pa doon sa inyong mga transistor radio, kaya mag-feedback man ko na siya. Di ko klase ng mga tingog, no? Mas nindot yun ang magpalayo mo sa inyong mga radyo kumutawag mo. Kaya kumutawag mo, magpadool mo radyo din ha. Kanang ipaminawan ninyo. O ikusgan ninyo. Pag tubag ninyo sa kuwa, hello kuya, ya. Hello, no. Nalulun ako. Ano ginabuhaton, magpalayo lang para dili mag-feedback. Unya, minimize greetings ha. Minimize na to ang greetings kay musurbaya ang rosary at the same time ang misa, no? So, muna tigdali-dali ko output, no? Kay musurbaya ang santos ng misa. Watching from Riyadh, Sir Jeff. Uy, hi sa mga mga OFW dyan sa Riyadh, Saudi Arabia. Gandang hapon po. Christine Joy Masanggid Audan. Hi. Kang Ayan Mananday. Uy,
classmate na ako ni sa elementary sa una. Tapos ay Bata-bata ko sa matig padagan mig ko bayo sa Holy Cross. sayong rang Ni hapon yan, musta? sama sa gamay. Si Elma Donato, kang Hermi Donato, Jimar Manibad, hi, Sakon may hapon. ang Salamat kang Luther. Oh, piyas pangalan Luther Kumanya. Di basta-basta yung mga pangalan, no? Niya kang sino pa? Daghan, no? Kang Rodski Tupiasan, kang Jimel Ardinio Donato, Libak Sultan Kudarat, daghang salamat. Donato Kuya Jeff. Uy, daghang salamat. Libak Sultan Kudarat, mga Donato dyan sa may Libak. Sultan Kudarat, magandang hapon po sa inyo dyan, ha? Binabati ko po kayo magandang lalaki po ako. Excuse me po. Ay, nako. Sige. Kung doon na mo itubag, sige, tawag ka mo sa tugalin niya. For the meantime, pasalamatan nato si Miss Lizelle Morales ng Tagum City. Salamat, Miss Lizelle, ha? Sa pag-suporta, maying hapon mga taga-Tagum, ingat. Then, kaya Kulbilyor Donato nga nagapamaligya og mga native products at bang sa may Petron Gasoline Station. Edgar Felix nga nagadawat o nagapalit og mga produkto sa makaturungang presyo dahil sa San Ignacio Manay. Nya pwede pa gumagro sa silang tindahan nga pangmasala mga presyo. Maricel and Jojo sa Patusan, ang nahimutang gras may balintong og naapod ngadto sa Biwok, tapad lamang yan ang convenience store. Kung ukay nga sapatos niyo gipangita ay dito lamang si Maricel and Jojo sa Patusan. Rodin Grinder, kung kamo nga mopalit og lubi ato lang kamo sa Rodin Grinder, nahimutang sa Madang Public Market, ito lamang sa Dicker Center. Das may Madang, makita ninyo ng mga pinangga. So doon sila tag 10, tag 15, tag 12, niya libre pagit kagod. O siyempre kini nga programa gihatod sa kaninyo sa Gzer Marketing, ang tigamaog tigapura po sa mga epektibong herbal products sama ng lamang sa Calabo Plus Herbal Capsule. Yan, maraming salamat. Okay, mo ni ang naga-suporta nga sa mga makatubag mo na sila ang maghatag og premyo. dam na mo ha, ikato. O wala jud ko'y kwarta nga makuha, kundi sila hagid sa tanan nga mga makatubag. Yan, hello Sir Jeff, pwede pa shout out sa taga Mansayap, especially sa ako mga kaprintihan o sa tanan taga Mansayap daw gikan kang Rosnit Kapatoy at Jong. Hi, no? Kumusta naman ka? Usa ka OFW. Gamay pa ko sa una kani si Ma'am Rosnet is anak ng mga siguro na gidad ko og 12, siya is 16 or 18. Bata pa siya ato gihapon. Pero dalaga na siya itong atay. Sa una, paglakaw niya sa among lugar. So, muna. Hi nga to kay Giselle Clistar. Hi Giselle, gandang hapon sa iyo. Salamat sa pagtambay din ha sa tungalay. Maraming salamat. Okay, sige. Okay nyo madunggan mga pinangga kung ang inyong atubag sa tugattig mo ay mali. Kunya kung tama gani, hoy, mali na madunggan. Mali madunggan ha, pero kung mali, I'm sorry, my love. Ay kanta ya mo ulan. Ay kanta mo ulan. If I broke your heart last night. Ay kanta ya mo ulan. Wala na gani, no? Ay nako, talig 7 na gani sa Davao Oriental. Anyway, ingat lang po mga kapatid ha, kay ang atong kuandon, ang atong palibot. Yung gabi timingawa. Ito mo lagi sa kining gipadayon karon nga curfew hour, no. Magabi na gani, wa na mingaw na gyud mga pinangga. So mag-amping gyud ta ha, sa atong sa mga kaigsunan, labi na kato nagatrabaho gyapon. Kung duty ni gulig balay ng mga bata, no. So, dapat bago ta mosulod sa atong balay nakalimpyo ta sa atong mga kamot, tunay mga hand sanitizer, no. So, limpyuhan gyud nato atong mga kalawasan. Mga bata. Panawagan kung kisa man kato nakakita sa driver's license ni Mr. Fernando Valles Oclianza.
Kung nakakita ka mo, palihog lang sa paghatod diri sa sibihanan sa DXHM sa may Clergy House Compound, Madang City of Mati, ha? Kung nakakita ka mo o driver's license o PhilHealth ID, voter's ID ni Mr. Fernando Valles Ocliasa, palihog lang sa paghatod diri sa sibihanan sa DXHM. No? So, kung kinsa man kadto nakakita din, ha, palihog lang sa paghatod mga pinangga, ha, maluoy mo sa tag-iya. So, kinahanglan gyud na karon nga panahon, labi na kung dumagbiyahe siya, o kinahanglan gyud ang mga valid IDs. No? Walay mo ni dapat i-present, no, kung putahay karon walay kung naay HQP ang mga kasundaluhan, mangita gihapon na sila mga pinangga o mga valid IDs. O mo na IDs. So mo na kung kinahanglan, kung nakakita ka mo din, ha, o mga IDs, mga siyempre so may mga valid IDs din, ha. Lisensya, voters ID, ihatod ninyo na lang sa mga registration. Daghan man tayo mga registration na makatabang nga makapauli sa mga gamit o mga IDs nila, sa mga tag-iya. So ihatod ninyo. Barangays, pwede po pagtanaw ninyo, barangay ba nato ni? So ang barangay captain or barangay official sa kailan na sila kung kinsa man nga tao. So pwede na dito ihatod na kining IDs, no? Okay, importante na. Yan, hi nga to kang Kate Magandam. Hi Kate. Yan kay Connie Donato. Hi Connie. Gandang hapon sa Connie. Basta mic ko, may ni. Alright, so dali kita sa atong linya, ato na pagkasugdan sa pagpatubag kining atong tigmo. Ang atong tigmo, balik ko na to, ha. Ani ay tigmo kung jutay labing dakuan, apan dakuan labing jutay, unsa may tubag ninyo. Sige, tawag kamo sa ato galinya kay ato na pagkasugdan sa pagpatubag kining atong tigmo. Kung doon mo'y tubag mga pinangga, murag na sa kuano. Murag na ako sa kanang peryahan. Pagwat na yung mga peryahan karon, kung doon mga piyesta ng mga dagko ng mga lugar, lungsod, no? Kaya peryahan karon, bawal man ang gihapon ron. Mag-celebrate og piyesta, bawal gihapon, no? Mabot lang kung mabot ni og September mga pinangga, piyestas Mati, nya pagkasunod araw ng Mati, nya supay mga kalingawan, indak sambukan festival sa Mati. So wala gyud, di maligid mapadayon na ingana. So grabe gyud, no? Ang apekto ni pandemic kasakit. So isa to mapigsuna din ma-enjoy ilahang whole year sa 2020. Tuod din nila mga pandemic mga pinangga. Abusa magtuman gyud ta unya. Napay possibilities maapektuhan ang pag-eskwela sa ato mga bata, kaniyang mga estudyante. Andam na mo, ha? Apektuhan labi na usahan basig siguro di man dayon ang ilahang pag-eskwela karon nga year kung magpadayon gihapon, no? Labi na nagsige gihapon, nagdugang ang kining mga nagpositive, then nagdugang ang kining nakalas nga kinabuhi. Yan, so kung magpadayon ni mga pinangga, nako, kinsa may gobyerno nga dili mabalaka. Mabalaka gani si ang kani mga ero nga kanang naga-TikTok. Nabalaka gani naga-mask gani ang mga ero sa TikTok. Kita pagkaha. Mo na buhaton ginato na nga tumanon, no, ang mga guidelines o mga protocol, no, nga gipatuman dira sa atong lugar. Sige, dili na kita sa tugalin niya si Kuya Jeffrey, sige ragyaw-yaw. Sige, dili kita sa tugalin niya. Hello, may hapon. Hello, Oy, may hapon kinsa ni? yang ini pero sa kadarat Lupon Balon. Tagalupon, may hapon mga Tagalupon. Unsa may ato sir motubag kas to katigmo? Alam mo ko Unsa may try ni mga tubag? hindi ka na ko na matata rin doon. Ha? Nakatawirin. Mata sa iring. Mata sa iring. Ay, mali gihapon na siya. Mali na siya, kanang mata sa iring. Ang lubi, ang nakalubigan ito. Ay, di gihapon. I'm sorry, my love. Unsa pa?
ang word na may kamay. Sige. Dahil sa pag-Greek, gamay lamang ka. Asa, Ito nga ang trade po kami. At nang ito mo sa kanila hapon. Ang sinaktor na pinag-upit mo. Sige. Pagitaw na po na siya. Ha? Daghang salamat sa pagtawag ngayong hapon, mga Tagalupon. Daghang salamat. ikaw man ang nagting. Atong oras may gala, doon na kita 34 minutos bilabay sa alas 4 sa kahaponon. Hay nga to kang Sara Donaire Ortiga. Ya may hapon i-greet ko kay naminaw ko nimo. Kundi ko nimo i-greet dili ka gwapo ayay ka. Hay nga to kay Susit Tunong. Salamat sa pagtanaw. Mandag yung may mapayo. Yan. Thank you very much so ha. Gandang hapon po. Kay kubugas. Andang mo ha. Sige, driga po kita sa tugalin niya. Hello, mayong hapon. Ano ba? Yes, kinsa ni? Ang mapa rin. Alvin Mapa. Uy, kitang-kita sa mapang Pilipinas. Taga-asa man ni si Alvin Mapa? Aga, paano ko, barangay maaga ni. Taga-barangay Maag. San Isidro, no? Ako taga San Isidro. Punta man ako ya. Okay, ragi hapon, Bin. Nagmalipayon, kay Busog, kay Waminaw na ugas. Ang Kuya gani. Ha? Ano kami yung tigmo gani? Ang atong tigmo Alvin Mapa. Yes, please mapa, no? Ang atong tigmo ani ay tigmo kung jutay labing dakuan, apan dakuan labing jutay. Usik tubag nimo, Bin. Hindi ka na siya damgo kuya. Damgo. Oo. Damgo. Ang damgo nga tubag nimo, Bin, atong tan-aw ng bulag Krista kung tama ba rin mo tubag. Ay, mali. Dili, Bin. O, sa kabanda. Hindi ko na kuya Bet. Kahit tabi na kita kapag tigmo no. Mag-greet na lang daw. Sige. Padayon sa pag-greet, Bin. Ginagmay lang. Ay, Basta kanunay. Mga itong nila hindi mapa o bisang mapa o kanal. Akong ano nila sa rin yung Oo. Ako, nabi na kung hinahan nga si mama pa. Oo, subong Ang ilahan. ako, natayapan sila karon nga, nag-birthday ka rin. Bitaw. Mga nag-birthday. Happy birthday. Kaya nag-request ang song mo yan na happy birthday. Sige, dara. Kanta na lang ko. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ay. Kapoy man din pagkanta. Sige, daghang salamat Alvin Mapa nga makita gyud ang mapa sa Pilipinas. Mga kadto si Alvin, taga Barangay Mag, San Isidro. Hapon, mga taga San Isidro. Labi na dira sa may bato-bato. Mga bata, managpagkala. Kumusta mo din ha? Rigapo kita sa tunggalin niya na pa ba? Uy, Oo, katigmo. man, ipaw man dayon niya. Ay nako, sige daw. Kuya Jeff, thanks pagbasa. Way sa pa yan. Salamat usab sa pagpaminaw. Hello, kumusta? Shout out sa akong igsuon diha sa Dawan, Arnel Ugalino. Watching from Kuwait, Ate Bets. Uy, may hapon Ate Bets. Thank you so much sa tanaw din ha sa pag-live sa Facebook. Kita atong ilong taas nga nabanggaan og pison. Taas pagkabangga sa pison. Brigapon sa Tugalinya. Hello. Hello, Oy, kinsa ni? Surito ko na kuya. Si? Ay, Taga Shanghai. ito pa. So unsay tubag nimo sa tugatik mo? Wala siya yung tiglo kuya. Unsa may answer nimo? Shanghai. Hindi ka na i-stop kuya. Ha? I-stop. Dilis.
Kamera ko na, kamera. Ay, di gyapon kamera. Unsa pa? Kamera ko na, kamera. Balik ko na ako kay wasa na minom. Mali ng kamera. Magriyan na lang ko yan. Na, sige, oy, padayon, oy. Dami po, pilitin. Pagawag. Oh, sige, padayon, oy. Magriyan na lang si Damian ya. Ang pinalangga ng wala yun. Di na lang siya paslat. Mahado niya. Ha? Ano? Daw, okay. Sige, daghang salamat sa pagtawag ha. Maayong hapon sa inyong katanan. Nga namin. Oy, salamat. Salamat kaayo Bing Intoy ang umaabot nga kagawad sa asaman nga lugar. Barangay Sanghay. Ibuto. Salamat Bing Intoy. Labi na nga to siyang Mr. na si Leonardo Intoy. Ay lag itoy kay dili ero kundi Intoy lang. May hapon, kumusta naman ang Mati? Okay lang ang Mati. Padayon gihapon sa pag sa mga tao. Magpatuman ni ini mga guidelines ng atong mga local officials, no? Kaya para siyempre para wa nay mo supak kay usahay na magwi mga musupakon ng mga tao. Hindi na mali kaya, no? Isang kasaganin, isang mga manyaga, musupak maghapon na sila. Tao man. Basta tao. Dili gani tao, asa na sila musupak. Kuya Jeff, may hapon, pakigreet lang ko sa akong mama nga naminaw karon. Ma, kumusta na mo dira pag-amping okay rami diri sa Davao? Ayaw mo kabalaka ha, kay okay rami na aming mga maayong pagkaon diri. Mata na yung maayong mga so okay na daw sila sa Davao, wala sila mga problema dito. No? Mga mama mong gudusahin, mabalaka na sila mga anak. Labi na kung wala yung mga kontak gani kung nasa bukid, no? Mabalaka yun sila mga anak. Normal, ginikanan. Ano maging mga ginikanan? Bisag, kung sa baka supakiros mga anak, in terms ng anak nila, syempre, mingon yun na sila mga anak, no? So, syempre, kamong mga anak, pag-ampig mo nila. Kunya, okay, nice kaayon yung ibuhat, no? Kanang pagtimbayan ninyo sa inyong mga ginikanan by way sa itong programa, no? Labi na karoon yung panahon, ewa sila kay Bao kung kumusta mo dito, labi ng mga estudyante, wala sila kay Bao kung kumusta mo sa inyong mga lugar. Ay, dapat yun, ha? Okay, so napag-yapon, hi kay Mr. Jan Estorio. Ay, hi to Angel Carmina. Salamat Angel kang Jovelyn Peras. Daghang salamat sa pagtan-aw. Salamat kang Bing Intoy gitagan kog snack. Napagyapo sa tungal niya kini. Hello, maayong hapon. Hello. Hi, kinsa ni? Chantal Reine. Si Chantal. Taga-asa man ni si Chantal. Taga-North. Taga-North, sir. Taga-Norte? North Lamidan. North Lamidan. Abi na ako, Norte. North Lamidan. Hay, napit ng North Lamidan. Sakop sa Dunmar. Ay, sakop din na sa Dunmar. Dunmar Silino, Davao Occidental. No? Yeah. So daghambay nagapaminaw dira sa ato nga sibihanan matag hapon. Super kadaghan ya. Super kadaghan. Sige, regards lang ko sa super kalanay. Kalayo sa So unsa may ato Chantal motubag ka sa tunga tigmo? Mag-greet na lang kuya. Ay mo greet na lang ka. Sige, padayon Chantal. I-greet na akong family, labi na sa akong mga friends. Ang friend ng BF na si Frederick at si Ed Dipango. Maalam niya, thank you. Isa lang ako matubag ana. Sana all my BF. Kay kami ni Kusisar nangita John JF. Ang ipangita dili BF kay delikado kung BF. Ay nako. 44 minutos bilabay sa alas 4 sa kahapon mga pinangga. Sige, padayon gyapon kamo sa pagtawag sa tugalin niya kung dumoy tubag sa tugatid mo. Oy, daghang salamat. Napay pakape.
Ay, nako, Big Intoy. Daghang salamat. Ay, napagyapos tugalin niya kini. Tutuga pagtagad. Hello? Hello, Kuya Jeff. Yes, may hapon. Kinsa ni? Kaya po niya si Dudong ni Diana. Rizal. Ah, si Dodong ng Rizal. May hapon, Kuya Dodong. Dodong ng Rizal. So, unsa may ato, mutubag ka nini nga itong tigmo? O mutubag Kuya. Unsa itubag ni mo? Kanang pabilo sa alam pala. Pabilo sa lampara ang tubag ni Kuya Dodong ng Rizal Manay. May hapon mga taga Rizal. Labi na kay Kulbot si Dinha. Kuya ay kakul Peter Lascamana. Ang imong nga tubag ay mali. Magluto na ako Kuya. Sige, padayon. Aglit na ako mga Lascamana family, Binato family, Flores family, Tawas family, lahat kayo. Ipito mo na kang Uncle Victor Katantan. Oo. Maraming Kuya, salamat. Sige, way sa payan. Daghang salamat sa pagtawag. Maying hapon sa inyong katanan, mga naminaw din ha sa Rizal Manay. Labi na sa mga sa ilahang mga barangay officials din ha. Kang Kap Mariano. Maying hapon la Kap, mga barangay kagawad kagawad Frankie Mandabon. So maying hapon dirawad. Kagawad Dalib. Kagawad Mandabon, Kagawad Kumanya, Kumanya. Kagawad Donato. Akik ayaw. Kagawad Himina. Himina dira. So, may hapon dira sa inyo. Kagawad Kumanya. Si Auntie nakalimutan sa pangalan. Asawa na po Bitoy, no? So, may hapon. Okay, napagyapos sa tugalin niya. Sige. Sunod-sunod ang tawag. Grabe nga tawag, no? Nikabat na og 200 yung mga caller nato sa tugalin niya, mga pinangga. While ka nagpahulay ta diri, na po ni tawag. While ka nagyaw-yaw ko karon, every seconds mga pinangga, naday ni tawag. Anak kadaghan, no? Nga mutawag sa tugalin niya matag hapon, nga mutubag sa tigmo. Ani ay tigmo kung jutay labing dakuan, apan dakuan labing jutay. Mana atong tigmo ha. So pangaling kamo tigmo nga makatubag ni ini kay basi ka muna ang maswerte nga makatubag ug makadawat sa atong bugas 5 ka kilo. May na makadugang-dugang sa inyong mga pundo din ha sa inyong mga panimalay, no? Kay tibaw ko nga karong nga panahon na lisod gyud, no? Lisod gyud pag kanang dili kay ta kapinitrate pagpangita og kwarta nga makapalit og pamugas palay. Kay kung maggawas-gawas mangguta, magtrabaho ta, ipanigurado kung wala ta HQP dakpon man ta. So, siyempre maupod na ang isa sa mga kuan kung karon mga implementation ng mga balaod nun nga dapat tumano nato. Diba? So may hapon sa kuan sa mga kapulisan nato din ha. O labi na nga to kang SPU1 Pedregosa, may hapon nila kanimo sir. Kung doon na kayo mga information about sa kuan, palihog kong text sa kuha kay para makunato na siya labi na in terms sa mga pahibalo ninyo, no? Sir, i-text lang ko sir ha. Kaya usahan man ko daga-text na sa kuha sa mga pahibalo. So dugang o karagdagang mga informasyon. So i-text lang ko sir kay para mabasa nato sa itong programa or sa atong programa sa DXH yan. Anyway, kung balik ko pagtimbaya kung Bing Intoy, Bing, salamat kayo ha. Kompleto yun. May kape, may pan, napay kuan, kompleto. Popcorn, Jerry Balansag, taga-ampod niya, siya Kuljon, taga-ampod niya, anak si Bing, no? Kumudagan ng kagawad sa Barangay Sanghay, panigurado ang iyahing panghatag kining popcorn. So kung kwarta Jeff, so ihatag lang ako kanang popcorn lang, ka na. Ay nako, akik kayo. Ay napadre Kuya Jeff, may hapon, ikumusta lang ko sa mga taga Manay. Unta nga okay lang sila kanunay, labi na sa akong asawa
ya na ako diri sa Davao, lockdown wa ko kauli dayon. Uy, naay programa ni governor karon ang atong amahan sa atong probinsya, katong wala to nga programa nakalimot man ko. Sundoon to mga na stranded ni atong lockdown, di ba? Lockdown sa Davao, lockdown sa Tagum. So katong mga na stranded dito, pwede sundoon na. Tan-awan ninyo sa account sa page sa Davao Oriental na dito ang contact number, kontak to ninyo. No? Kung naminaw mo karon, kung nagtanaw sa itong live sa Facebook, pwede ka mo dito mga kontakan ninyo, tanawan ninyo dito sa ilang page sa Facebook. Kaya dito ninyo makita ang ilahang contact number, o tawagin ninyo nga magpasundo or mag-text, no? Text or tawag. Kung dili, kaya itong mabisi maguna sila, mabisi na silang tubag, mas nindot text, follow-up dahil sa tawag, no? Kaya para for sure yun nga makaabot ng inyong mga inahing, no? Ngadto sa atong mga local officials din sa atong probinsya sa Davao Oriental, no? So kung doon na may mga pangutana or kung kanang mapasundo gyud mo, labi na sa atong mga estudyante nga wala pa nakauli karong panahon na o karong bulana. So pwede kamo nga magpadala sa inyong mga pangutana ngadto. I-text lang ninyo o tawagin ninyo nga na stranded mi diri sa Davao, sa Dakbayan sa Davao, na stranded mi diri sa Tagum City. Okay, tungod nag-eskwela manggod ko, sir, or diri ko nagtrabaho kay para makauli mo, masundog mo dira. No? Ihatag ninyo ang inyong kompleto nga address kung asa mo dapat sunduon, no? Kay automatic door to door masiguro na silang madto dito, Davao, no? Yeah, makaigsunan ning ana ang gibuhat ani programa ang atong panggamanan sa probinsya sa Davao Oriental. Alang gini sa tanan, no? Hay nga to kang Franz Mandabon, may hapon Franz, so salamat sa pagtanaw. Dili kita sa tunggal niya. Hello. May hapon kinsa ni? Ay, lovely di ay niya. Lovely. Sa pilido ni mo love. May po ko na love. Tunahan gid ko ang mga pangalan ko si sir kanang mga love, kanang Han, kanang Han, Honey, Han. Oy! Makahan ko pila. Oy, tanang ni. Ha? Mutubag na? Nemo tubag rin kasi singa na ni. Feedback man. Sige daw to. Hello, may hapon. Hello. Asan mo? Asay kusog tiba niya. Kani. Ane. O kinsa ni? Hello. Umitingog ya. Nawala. Nindagan siguro sa lap lanes sa pan. Ningkat-kat silang balay. Panigurado. Nagtutot mo dire. Daghan tawag mo sa linya nato. Okay na. Oy, kani, ganahan ko ani. Hello. Aming hap. Isibak. Isibak si Kasisan. Ay, nako. Ay, si Mato kaya. Kinsa ni palihog? Si? Si Jomari Sumbadon. Mo ba? So, si ato Jomari. Mo tubag ka? O si tubag ni mo? Mon? Uy. Sampak to na mon. Ang gugman kasi sa... Mon, ang imong natubag. Ay, mali. Isa pa. Mag-greet ka. Sige pa dayon. Ay, great ako nga Charles Tumbadong sa Papa Charles Tumbadong. Sa kong sautihan, ni Tumbadong sa nga diay, nangyay ko pamilya na lang, kasi kaya ko di katipay, kuya Silo, utilisang po, kuya Sisa ang mati ay may hapon. May hapon kasi sir daw. Isa pa. Way sa pa yan salamat, no? Sumaw ka to si Jomari Sumbadon.
Salamat kayo sa pagtawag. No? Ang iyang tubag kay Moon, sampak to the moon, ang gugma. Kasi sa kampan. Okay kayo. Siya nagkanang Moon, ang tubag. Moon, sampak to the moon, ang gugma nila. Ay, napagyapo sa tugalin niya. Hello? Hello? Matingog. Sige, adjust lang. Tapos ka na ito, ha? Okay. Hello? Ngayong hapon, Ay, may hapon. Kisan eh. ay si Andre nga, Si Ann. Uy, taga-asa magkaan. taga-tarag ko na yan. Taga-Tarragona. Kung sa may atuan, mutubag ka sa tugatig mo? Nakatubag naman siya, mabit lang sa damay lang. Gamay lang. Sige, padayon. Edit na ko si Maiti Pangalibay sa Marjana, kay Kuya Dave na naminaw karon. Kay Kuya Maiti na natin naminaw, kay Andamay, utang ni Anjot, Pangalibay na direct karon. Ito nga lang niya, salamat. Sige, daghang salamat ha sa pagtawag, no? Yes, si Ramon. Si tumag niya, Mon. Grabe gini. Oy, napagapon sa tugalin niya. Hello? Siya, mayroon hapon kuya. Yes, may hapon. Kisa ni. Ini ni Maring Bandi ay nilang pubaong. Si Emily. Si Ato Emily mo tubag kas tungatig mo. Kaya lang kuya, O si try ni mga tubag. dili ka na mata. Uy, mata. Mata. Ay, di. Dilig hapon ng mata o sa pa. Ay, mabit mo lang kuya, gamay lang pwede. Sige, padayon. Ay, Christian na ko sa Rosalyn Malintad, kay Lablab Malintad, kay Leo Dia, o sa yung asawa, si Amin Tuan, o kasi, hindi makasulpa. Kana lang, may speaker ito na lang kay Ayan Marindan Basito. Kana lang, at salamat sa kaging Team Labaw. Alright, daghang salamat sa pagtawag. Maying hapon. Hi kuya, maying hapon. Maying hapon. Pag-greet lang sa akong bana diha sa may Jinsan, Cardo Canoy. O sa ako ang mga chikiting. O sa ako mga igsuon o Lino family. Watching from Kuwait. No? It's me, Bits. Ayan. Hi, Bits. Salamat. Hi kuya, maying hapon, pwede ko mag-greet lang nako sa mga taga Bato-Bato o Makupa sa mga Bibitkan family, gikan kang Yona Bibitkan. Yan, daghang salamat sa pagtawag, maying hapon kaninyo da nga naminaw karon. Hey Jeff, paki-greet lang ko sa akong amahan nga naminaw karon dira sa Bukid kuya, naminaw karon na sila. Ayaw kalimot sa pag-greet kanunay mga taga Barangay Old Makupa. Kuya, greet lang ko sila papas sa Manay, dili mi kauli. Kay lockdown. Lockdown na sila. Kaayo diri siya. Salamat. Ano, jingle, pwede mo makauli? Kuta ka lang ninyo tong nai-programa karon ang atong probinsya sa Davao Oriental. Katong sundo. Basta nakalimot ko atong ilahang programa. Basta adto lang sa page sa Davao Oriental, na yung mga contact number dito, pwede nyo ito tawagan o text ninyo. Kaya para masundo mo, i-state ninyo ang inyong lugar kung asa mo dapit sa Davao. No? Pwede mo makauli. Basta, kontakon to ninyo. Sundoon mo sa naisakyanan siguro sa probinsya sa Davao Oriental nga mo sundo ninyo dito sa Davao kung gusto ninyo mamuuli. No? Basta gusto ninyo muuli lang. Kung dili mo muuli, kung dili lang mo, okay ra pod. Ay nako. Katawan lang nato ni atong mga problema karon mga pinangga. Siyempre kita kang mga Pilipino bisa kung si problema nato. Always daw ta naka-smile, no? Kay ngun pa sa yumaong komedyante na si Pidol, laughter is the best medicine daw kuno. So dapat smile lang ta kanunay. Bisag unsay mga
problema, miabot sa atong kinabuhi, always naka-smile. Smile, no? Kung ginaluko-luko ka sa usa ka tao, smile lang! Ana magyud na, smile lang. Oh, bisag gitamak-tamakan ang imong pagkatao, gibadyak-badyakan ang imong pagkatao, smile! Ana gyud smile lang gyud kanunay. Oh, napagyapon sa tugaling to tagapagtagad mo tubag. Hello. Hello. Yes, may hapon kinsa ni? Nagdudulog kuya. Si nga nato, sir? Nagdudulog kuya. Oh, taga-asa man ka? Ano pandiin? Taga-Kandiis. Uy, may hapon mga taga-Kandiis. Unsa may ato rin? Pwede ka magtubag ng tigmo kaya. Pwede kayo. Unsa may tubag nimo rin? Di ka na siya balak kuya. Ha? Balak na. Balak? Oh, akong pinanggang babae nga nagpuyo sa datlin sa linaong anak nga balak. Gihigugma tiga ka sa unang nga wala pati ka nakita. Pandamay na balak ang iyong tubag pero tanaw na itong bulang kristal kung tama ba na iyong tubag. Maliman daw rin. Unsa pa rin? Dili ka na siya gibatid kuya nga naman kuya ba yun? Ay, kaluoy po. Gibasted. Oh, ako na ka-encounter man ko nang gibasted yun. Murag si Jerry Boy Donato, gibasted man po to. Oh, si Usog Donato, gibasted po to ba? Kaluoy lagi. Pero okay lang na, Jerry Boy. Mali gihapon na. Ako na kuya kay. Owner kag number. Ayun, Kuya. gibawalan ba yung nga na? Mga kung irmig mga number. Okay. Kaya ito yung mga kuya ng kita mo sa Facebook niya. Mangita ka ka-texting. Ang problema kay gibawalan mo gud mi sa kuan sa kahanginan nga magkuan mi. Oo. Magulat naman kuya ba? Sige padayon. Sige padayon sa pag-greet. Bata ng kauban ng dito eh. Sa mukha. Ito kuya ang tumarta eh. Isa pa. Kasi, Milon, Orongan, kasi, Ujiri, Lopez, Lakapit. Taga-kape. Taga-kape. May hapon na nung Jimmy. Labi na kang kisa to. Lopez na ako pala Sa man nga kanta? ang gulang ko gabi sa mga mutay. Ay, kanap ginahan ko ang katawan. Manay kinahan na mo sa bukid sa una. Bulang ho'y gabi sa aging kamuti. Sige, daghang salamat sa pagtawag. Atong oras, punto na yun, alas 5 sa kahaponon dali sa ito kasibihan sa DXHM. Aniya na ang inyong requested music. Bulang ho'y gabi sa aging kamuti. Thank you sa pagtanaw. May hapon. Dahil po sa
Alright, so itong oras may gala doon na kita 7 minutos binabay sa alas 5 sa kahapon. Bulanghoy saging or Bulanghoy gabi saging kamote, Charlie Busako. Yan, isa sa mga bagay karon nga kanta sa atong mga kaigsunan nga nagapaminaw dira sa mga kabukiran. Kung siyempre karon nga panahon panagsarap ta makasudan, di ba? Kung kanon lang kanunay maglain mapud kayo. So kung usahay kami sa unay nga nas bukid, kung wala mi kuan sudan kanunay, nay saging, nay kamote, bulanghoy, ay! Diretso na. Okay kayo. Unay ginabuhat na mo bukid sa una, bata-bata pamiyato na gidad mi og mga kutsok. Bata pa niya itong 1947. Hi to Ate Jean Indong. Hi Ate Jean, kumusta? May hapon na Cebu. Mga taga Cebu, kumusta? Si Ate Jean Indong, produnato na sa Dalaga pa. All day from Cebu. Visayas. Kumusta mo dati? Big mo dala sa Cebu ha? Kaya mo kukuhan sa imo kumpiyansa, kaya delikado no? Igapot ko piyansahan ng atong palibot kay tungod niining ko. Hay pandemic no. Kanta no nga makakuha na dayon ta ba. Makabangon dayon ta niini nga problema nato. Kitang tanan naka problema gyud ta niini mga higala. Bisag asa bisag ganing mga bukid gani no kasi pagtuon ninyo iligtas ang bukid dili gihapon kay once na usa ka tawo nga magpositive sa isa ka sitio, delikado na gyud gihapon na siya mga pinangga. Hangin man gud na siya, hangin na. Once nga dunay matakdan nga isa, delikado na. Kung sa itong gigunitan ang tao nga nag-positive, kung sa papadinhang yang gibuhat, delikado. Magkatapat bisag dunay social distancing nga mahitabo. Basta nagatapat-tapat ka sa iyahan. May possibilities gihapon nga madapon to sa katao, no? So mo na dire sa Mati, bisag asa ginapatuman gihapon kung siyempre katong dunay HQP no home quarantine pass, diba? So kung suroy kung magpalit og mga pagkaon sa public market o sa mga public market, gikinahanglan dunay social distancing no, pero mo lagi kung simba ko lang dunay positive dito magkuan o sige gunitan gunit gulay nya pag bunit po nimo mo gunitan unya kwarta or gitatulog kwarta no, kanya wala ka walay katong gloves no, gamit. So may possibilities mo na kanang migawas pagsulod sa balay kinahanglan maglimpyo gyapon og kamot bago ka maggunit-gunit og mga kauban nimo sa balay no. Kanya social distancing gyapon mga pinangga ang kinahanglan nato sa atong palibot no, kung makalabas man no. So dili gyud ta magkumpiyansa. Kung mamahimo sige saging sa ta dito sa balay, basta saging loving. Kung kamuti, bahalag kamuti, basta muti-muti pa. Kung balanghoy, ay bahalag balanghoy, basta puti pa. Ano pa to? Kung gabi, ay bahala gabi, basta gabi ta mukaon. Sige, padayon po kita sa pagtubag ng atong mga caller sa Tugalinya. Sige. Hello, may hapon. Uy, nagpadulong sa radyo. Ay, padulong sa radyo, ma'am. Kumutawag ka or sir. Uy, mag-feedback manggod na. Nag-feedback. Palayo si mong radyo. Palihog lang. Kay dili ko kaklaro si mong tingog ka na ba. Mag-feedback manggod. Kanina pa. Inayan ninyong radyo, ma'am. Ma'am, marug babae na ito tingog. Ma'am lang na ito kay marug babae tingog. Hello. Mag-feedback yapon. Ma'am, balik lang tawag, ma'am. Kaya na pa yung mga nagatawag. Ayaw pa doon si mong radyo kumutawag kag balik, ma'am, ha? Kaya mag-feedback. Din ako maklaring mong tingog. Na-announce mo ko na po daan na bago ko magsugod ng program. Kaya para makabalo na mo daan nga. Kung magtawag mo sa itong linya, ayaw mo pa doon radyo. Hinayin ninyong radyo. Para nila mag-feedback. Kung mag-feedback, di ko class yung tingog. Yung gwapo si Kuya Jeff. Ang madungan ako, pangit si Kuya Jeff. Ay, okay daw. Hello? Kuya! Yes, may hapon. Isa ni? Nag-iko-ikong gapon. Pwede pala yung gamay si mong radyo, ma'am. Pala si mong radyo gamay lang. May hapon. Kisa ni? Si Inlindo ng Caraga. Si?
Si Geraldine ng Caraga. Geraldine ng Caraga. Hi, Geraldine. From Caraga, Karunanawag. Geraldine. Apa. Sige po. Pinupuna kung tanda ko na. Sige, Geraldine. Unsa may ato mo? Tubag ka sa tugatig mo? Di ba kaya ang telescope? Ha? Sa to? Telescope? Telescope? Oy. Apa. Sige po. Ay po! Pinupuna ako. Tanda ko na. Sige po. Sasagutin ko po kung tama ba yung sagot nyo po. Eto po! Mali! Nabay Isa pa po. Volume. Ha? Volume. Ay, mali po! Mali pa rin po. Gripo. Ay, mali pa rin po. Mali pa rin po. Ano pa po? Wala na. Wala na po. Sige po. Maraming salamat. Ay, mo singit. Sige, pasingita daw na siya. Geraldine. Hi. Yes, may hapon. Singa na to, ma'am. Ha? Mag-try ka magtubag. Mag-try kag tubag. Kasi try ni mga tubag. Ay! Malig gihapon. Malig gihapon. Ha? Ay, malig gihapon. Malig gihapon tumpak na. Masa to? Ay! Angklo! Ay! Wala! Kuya Jeff, pangatag daw klo. Ang klo ni Ini, ang klo ay makita. Makita siya. Makita ang klo ani. Unya, makita, unya, tugtog. Yang ayamot, unsa po? Basta makita siya. Makita, magunitan. Walay klo na ako. Makita o magunitan. Magunitan siya. Diba? Nana ko'y klo ha. Makita unya magunitan. Kung moingon mo gugma, dili man na magunitan. Hindi ko na makita ng gugma. Magunitan mo ng eroplano, kadako-dako, nagunitin daw. Pandamay. Kako ka ng eroplano, gunitan mo na. Kakagunitan na! Asa pa? Ha? Tama ada ko, tama ada. Gaya na pa kasi kung magtubag-tubag. Malitan na niyang tubag mo. Sige, isa pa yan. Daghang salamat sa pagtawag. Bye-bye. Taga-Caraga. Taga-Caraga. Nagpabina na sa programa. So, daghang salamat may pagpaminaw mga taga-Caraga. Kumusta mo din ha? Atong oras mga pinangga, doon na kitay 16 minutos bilabay sa alas 5 sa kahaponon oras. Hatod kininyo sa Cortiva Agri-Science ang tigama sa Top Shot o Fix Salon.
Mga kasamahan, may ginaharap tayong problema sa palayan. Tama po, kailangan natin ng maagap na aksyon. Baka matulad tayo sa kabilang bayan. Maraming sunog na palayan o hopper na dulot ng brown plant hopper o hanip. Solusyon ba sa hanip? Ligtas ang palayan ko dahil sa Pexalon. Magaling din ito laban sa green leaf hopper na nagdadala ng virus. Bilis aksyon. Ang galing naman ng Pexalon. Pexalon, mabilis na aksyon sa hopper burn at tumro. Pang matagalang bisa mula 21 hanggang 25 na araw. Mabisa sa insect resistance management, systemic at translaminar. Nanunuot sa katawan at dahon ng palay. Pexalon, ang eksperto sa hanip. Bilis aksyon sa hoppers. Gawa ng Corteva Agri-Science. Ang hirap patay ng mga damo sa palayan. Di na kinaya ng gamit ng pang-spray. Sinabi mo pa paring Doming, eto nga kailangan ko na naman magpa-spray ng pangdamo at ang daming lumusot na damo, lalo na ang salay maya. Mga bay, problemado dahil sa mga damo. Top shot ang subukan nyo. Ang ganda, malinis ang palayan mo. Sa Top Shot, mabisa, malamig at malinis ang palayan. 1 litro sa kada hektarya lang. 10 hanggang 15 na araw pagkasabog tanim o pagkalipat tanim. Top Shot na rin gagamitin namin para malinis palayan. Top Shot, mabisa, malamig at malinis ang palayan. Tunay na mahan. Gawa ng Corteva Agri-Science. Alright, so mga katumaygala, Top Shot ha. Ang Top Shot ay mo'y gigama sa Corteva Agri-Science. Daghang salamat. And of course, may hapon once again sa mga naminaw karong hapuna sa itong programa. Daghang salamat sa mga taga-Caraga. Yun. Atong mga angels kaganina taga-Caraga to siya mga binangga. No? Nga nagpapinaw sa itong asidihanan. So daghang salamat. Mga Don Marcelino, ato i-greet. Nga always po di ka nagpapinaw sa itong asidihanan. Tagin ninyo mga binangga, alas 5:30 ang Rosary and then alas 6 ang Santos nga Misa. No? Siyempre ko, Santos nga Misa manggod matag adlaw nga Domingo. And then Miyerkules o Biyernes, di ba? May Santos nga Misa unta. Pero ang problema kay tungod niining atong COVID-19 nga na-encounter nato. So, ang gibuhat karon sa atong simbahang Katoliko ay gina-live ni sa atong simbahanan sa DXHM, and then DXDV 97.5 Spirit FM ug ang atong telebisyon sa TCTV, no? So makita ninyo basta naamo diri sa siyudad sa Mati or Lupon, Banay-Banay, Pantukan, so pwede sila nga magtan-aw dito sa atong live coverage no sa atong Santos nga Misa matag o Rosary no gikan po sa alas 5:30 hangtod alas 6 unya alas 6 to alas 7 ang Santos nga Misa, no? So mo na mga pinangga kinahanglan nga syempre minaw puta sa mga pulong sa Ginoo og waampo ta no unta no nga wag tangon na kining pandemic nga sakit nga na atong na-encounter diri sa atong nasod sa Pilipinas, no? Og syempre katong mga masakiton katong gitamahan og mga nag-positive unta no nga maka-recover gid sila unta gyud maka-recover gid sila tanan no nga way magpabiling nga padayon gyapon gikuan mga kanang wag ta nga kinabuhi o makalas nga kinabuhi no unta gyud mga pinangga kaluyan sa Ginoo no nga maka-recover og wala na yung time positive og maminaw kita sa mga guidelines o mga protocol dira sa inyong mga lugar para kinigipatuman ng mga protocol dira sa mga lugar tumano nato na siya kay para unta wala na yung mag-positive no Tapos na nato ha so unta din ang madugam unta gyud tanan sa kung sa Tagalog pasana taas kay na nga taas kay na og kining meaning anang sana og unta sa tuwas Bisaya unta kung sa Tagalog sana taas kay na meaning anang unta paminawon gid nato no kanang mga pahibalo sa ato nga lugar. Of course ang kining labaw sa tanan ang pag-ampo nato no sa atong labaw nga magahom sa tanan no. Okay, so napa sige tubago nato ni mga higala nga mutubag sa tuga tigmo kay napay mga pipila ka minuto na mag alas 5:30 diri kita sa atong galinya tutagang pagtagad nga mutubag sa tuga tigmo. Hello. May hapon kinsa ni? Si? Ay, Shelami. Taga-asa man ka Shelami? Taga-Bislong. Taga-Bislong. Marayag Lupon. May hapon. Mga taga-Bislong. Kung sa may ato Shelami, mutubag ka ni ining atong tigmo? Dili na siya kuhaan kasing-kasing sa tao. Kasing-kasing sa tao.
Ay, dili. Kasing-kasing sa tao, dili kasing-kasing. Dato ang pambre. Dato og pobre. Oo. Na kasi natin ining problema karon. Ay, mamaligya pa. Kaya ano kaya mo lang to? Hindi man tama di ang. Oh, di gid kang ka-answer di ay abi na ko maka-answer. Pero tagaan ta mo klo ha. Magunitan ug magunitan ug makita. Mo ni klo na ko ana. Basig ugma or sunod adlaw matubagan ninyo ni. Ay wa man ni Sabado. So makita og magunitan mo na tong klo. Salamat sa pagtawag ha, Sheila. Sheila. Sige, Sheila. Honey. Manay mo lang kanta sa una. Oh, break ya. Guwapo si Jen. Right! Ano dun dyan doon si Kwan Junjun nga. Leonardo po si Junior. Good now. Ay, diliga po sa tugali niya. Hello. Hello. May hapon. Hapon boy. Uy, kinsa ni? Marunong ka ba? Ikaw ka nga. Ay, taga-Tawkanga. May hapon mga taga-Tawkanga. Kumusta mo nila? Kira? Kira, maayos lang. Kung sa may ato, mutubag ka, tumatig mo. Oo, tukang dili ka nang kanta ng gulitog mic. Ha? Kanta ng gulitog mic. Tawa nagkanta o nagunitog mic. I'm sorry, my love. Parang, ay, maayos nagkanta. Malit mong gihapon. Kaya nagunit man og mic, yung nagkanta. Kanyang gikanta, I'm sorry, my love. O sa pa? Wala na. Sige, daghang salamat sa pagtawag. Madyong hapon sa inyong katanan din ha. Yun, mga kibo, family nila sa kuwan dito. Tawkanga, labi na sa may mambusaw. Ang pastor Nunoy Magbutong. May hapon, may gumiana. Kita mi des poblasyon des mati mo to amin kita to las basta kita mi ana bay mo kung ginasya mo pansin din sa kuwan. Uy, Jun. Gusto. Rito ba po? May rin na siya. Yan, so may hapon nila kanimo pastor. Yan, mga pastor po nato sa tibuok probinsya sa Davao Oriental. Good mo, bright. Mga amigo po nato na sila. Oy, bigyan po sa tungalin niya. Hello. Hello. Kuya, may hapon. May hapon, kinsa ni? Kuya, Taga-diin man. Taga Taga-Tubaon, may hapon, mga taga-Tubaon, Tarragona. Unsa may ato siya? Nagtatry na ko, sa mga wala tagba. Mutry kag tubag sa tong tigo. Unsay try ni mga tubag? Dili na ko ang plastic balon. Uy, plastic balon. Ay, mali. Ay, kaya nga pa. Oo, sa pa. Dili na ko ang tutorial. Ay, bigyan ko. Sinabi ko yan. Masinita lang ako ako sa naman. Masliya. Juan Doyle Pagyan. Oh, Juan, palasamang barangay. Espiritu ng Tiganan. Paglabi na sa among Juan. sa inyong kuwan. Panusik ka sa doon. Kaya ulit. Oh, Kaya ulit. Kaya kung mga bata ko, Juan ito rin. Naman sa batik. sige. Salamat kayo sa pagtawag ha. Kuwan. Salamat kayo sa pagtawag. Ay, hapon. Ay, sige. Di patugtog na ako na. Ugma lang siguro patugtog na po na ako nagbalik. Karong balik ko na ako. Sige, daghang salamat sa pagtawag ha. May hapon. Kuwan. Sige, daghang salamat mga taga Tubaon, Tarragona. Ginagapabinod sa Tubaon bay. Basta hapon gani. Pinakabusuri ko dito sa Kuya Jeff. Minom yung programa, di ka nag-rate na ako. Ulit sa inyo eh. Ay, kayo. Ay, naka. Kuya, may hapon. Dili matawagan ang imong TM. Wala na akong TM. Nagka-aburida na akong TM. But gano'n eh. Nagka-problema na. Sige ko pangita sa kung kuan TM. Di mo tawag, magpalit na lang kung bagong kuan. SIM siguro.
Kay doon ay problema sa akong team na gayud. Okay, forecast mo. Sige lang next time kung makakwarta ko, mabuto kung silingan, linsahan ako to. Hindi ka man to Amerika manggot, pero karon yung pa niya, dili sa kung makauli Jeff, basig sunod semana, makauli na ko tagahan, pagpalitog sing. So, salamat, silingan ha. So may galaw, wala kita igong oras sa tong oras na nagyod. Pila na minuto pabilin o 4 minuto so na mag-alas 5:30 sa kahaponon. So tanggalin nyo ha, musunod ang rosary and then pagka-alas 6 ang Santos Kamisa. So manamilit na inyong Kuya Jeff ha. Daghang salamat sa mga naminaw karong hapuna. Maguban-uban gihapon kita ugma puhon ha. Same time because alas 4 hangtod alas 5:30 sa kahaponon. Meaning atong tigmo kauban ang inyong Kuya Jeff Donato. Diri lamang sa sibihanan sa DXHM Heart of Mary Station, Radyo Totoo. Bye-bye, God bless kaninyong atanan, mga pinangga namong tigpaminaw. Ilang lito po. Mapamalita ang ako ang kuya, pero pwede ko siya kalaw. Daga na naging sa pagilan, surtido ko, oh my God. Malita lang kung magpalabing o na asi ay gusto. Daga na naging ulmura. Thank you guys, pagtanaw. Thank you so much. And bukas na naman kita-kits tayo. Malipayon, basta kauban lang ka. Isang ni Diyos,